Maayong gabi, adlaw karon mga higala o kaning kagabion karon mga higala sa adlaw nga Sabado ugma adlaw nga Domingo ug atong gipadangat ang atoang mga pagpanghinaot nga mga Kristohanon nga mga moadto ay langit. Walay labot tong Kristohanon moadto ay impierno ha kay naman pag Kristohanon moadto ay impierno. Nga bang mga nag-claim nga sila Kristohanon pero wala makadawat sa Ginoo. Mao na gitawag og Kristohanon nga mga tuig impierno. Pero basta kung ikaw usa ka Kristohanon nga nakapanigurado ka nga lumulupyo ka sa langit, kanang makapuyo ka sa langit, amo na gitawag og tinuod nga Kristohanon niya. Ang Kristohanon ngayon ana mga higala di gina malimot nga mosimba na sa Ginoo kay ang pagsimba mga higala dili na buluhaton sa mga wala maluwas, buluhaton na sa mga naluwas. Ang uban mayon nga magsimba ta aron ta maluwas, asayo kay na. Ang pagsimba buluhaton na sa mga tawo nga motuig langit. Ang kanang mga motuig impierno naman po'y kusog kay mosimba mga higala, 3:00 pa gani wa na dagan-dagan na kay mahadlok ug malit. 3:00 pas kadlawon tuwa na. Pero hibaluan nato mga igsuon na daghan kaayong mga tawo nga hinimbahon pero walay relasyon sa Ginoo, no? Gitawag og relihiyoso pero walay relasyon sa Ginoo. So, mga Kristohanon nga nakapanigurado sa ilahang kalag nga sa langit mopuyo tungod kay anak siya sa Ginoo, di nato kalimtan og mga adlaw nga Domingo unya simba kita sa Ginoo. Kay mao man ni ato agong mao man ni ato ang kuan tulumanon. So karon nga gabi mga higala, hapit naman na pud hinuon ang 10:00, no? Maghahatag kita mga higala og usa lang kagamay nga bahin sa mensahe karong gabi ug kaganina kadungog pud ta mag-igsoon og mensahe sa kong amigo. So, amigo na kong pastor, no? So, nahimuot lang ko kay kabalo gyud ko kinsa gitong magwali nga iyang gikuan adto. Okay, sige, atong mensahe karon mga higala makita nato ni dinhi sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 10, no? Nag-ingon dinhi, kay kitang tanan kinahanglan nga moatubang sa lingkuranan sa paghukom nga iya ni Kristo aron ang matag usa magadawat sa mga butang nga nahimo diha sa iyang lawas, sumala sa iyang nahimo bisan kun kini maayo ug daotan. Mao ni mga igsuon ang usa ka bersikulo nga atong basahon, pero ang ato ang pamalandong niini mga igsuon ato gyud nga pagsusi sa kinatibuk-an nga istorya. Kini tibuok yun nga chapter basahon ninyo ni. Pero tungod sa atong limitasyon, mao na nga usa ka bersikulo lang atong pagabasahon pero atong tan-awon ug unsay mensahe nga nasa sulod dinhi. So sa dili pa ta moadto sa pag-discuss sa mga punto mga higala nga naa sa sulod sa bersikulo nga atong gibasa at sa mga pag-ampo. Mag-ampo ta, mahana mo nga langit nun. Salamat sa imong gamahanang mga pulong Ginoo nga nagahatag kanamo o Dios og impormasyon mahitungod sa mga espirituhan ug langit nun nga kamatuoran nga kinahanglan namo masabtan samtang kami Ginoo nagahulat sa imong pagbalik. Salamat o Dios sa imong gugma kanamo nga hibaw-an namo Ginoo nga ikaw gusto nimo Ginoo nga kami makalikay gyud sa hukom sa silot. Salamat o Dios sa imong gugma ug salamat sa imong sakripisyo sa Kalbaryo aron nga kami Ginoo makabaton og kinabuhing dayon. Kini tanan gitugyan namo sa ngalan ni Kristo Jesus among manluluwas o Ginoo. Amen at amen. Okay, ang ato karong gibasa mga higala matud pa dinhi kay kitang tanan kinahanglan nga moatubang sa lingkuranan sa paghukom nga iya ni Kristo aron ang matag usa magadawat sa mga butangan nahimo diha sa iyang lawas sumala sa iyang nahimo bisan kun kini maayo o daotan. So sa Biblia mga igsuon iya yung gisulti gipahayag nato dinhi nga kitang tanan ang uban ani moingon nga eksklusibo gyud kini mahitungod sa mga hinibang mga Kristohanon lang nga kitang tanan
Moatubang tasok ba na sa Ginoo tanan nga naluwas. Pero atong mabasa mga higala nga si Kristo Jesus magahukom sa mga buhi ug patay. O Kristohanon ka man nga moadto ig langit, o Kristohanon ka man nga buhi pa sa adlaw siyang pagbalik, apil gihapon ka siyang hukom. Pero hinumduman nato mga isuon nga kini nga paghukom gibase kini sa atong mga binuhatan. Now kani nga binuhatan nga gisgutan dinhi para ni sa mga Kristohanon. Pero sa laing bahin mga igsoon, bisan pa man sa mga tawo nga dili moadto ig langit, maimpirno, si Kristo pagyapon ang maghukom ana. No, si Kristo magyapon ang maghukom. Kay mao man gisulti ah, sa kasulatan mga igsoon nga si Kristo mobalik sa kalibutan aron sa paghukom. Iyang atagan sa kini gitawag og silot katong mga tawo nga nagsalikway sa kamatuoran unya ngadto pod sa mga tawo nga nakadawat og kadugtungan sa Dios magahatag usab siya gihapon sa paghukom apan ang iyang hukom dili hukom sa silot kun dili manghigala gitawag kining hukom diha sa ganti. Mao na nga kita nga mga Kristohanon, kita nga mga anak sa Dios nga nakapanigurado pahimuslan nato ang panahon karon. Kay kung ikaw sa hukmanan sa Dios makaplagan nga dili ka takos sa kuan pasidungog sa kinabuhi. Ang balaan nga kasulatan mga isuon nagapahayag nga luwas ka man gihapon di man ka maadto sa impierno pero ang imo mga igsuon nga kahimtang dito sa gingharian sa Dios matawag nato nga mura ka og usa ka kana bang pildido ba kakita kag dagway mga isuon sa kataong pildido. Mao man nga nag-ingon dili mga igsuon sa unang Korinto pod kapitulo 3 magsugod kag bersikulo 11 ug padulong ka diha sa bersikulo 15 mao ni ang naghatag nato og pagpasabot mahitungod sa gisulti sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 unya bersikulo 10. Matud pa diri sa bersikulo 11 kay walay tawo nga makapahamutang og lain nga patukuranan kaysa napahimutang na nga mao si Kristo. So kaning gitawag maigsuon sa og patukuranan, ang gipasabot ani maigsuon nga patukuranan mao na mga igsuon si Ginoong Hesukristo diha sa kinabuhi sa tawo. So ang sukaranan mga igsuon sa imong kinabuhi magsugod na sa diyang imong nadawat si Kristo. Kay ang patukuranan nga gisgutan dinhi mao ang pagkamanluluwas ni Kristo sa kinabuhi sa usa ka tawo. So sa bersikulo 11 ang patukuranan giklaro dinhi ni Apostol Pablo mao gyud si Kristo. Sa bersikulo 12 nag-ingon diri karon kun adunay tawo nga mutukod sa ibabaw niini nga patukuranan ug bulawan sa lapi bililhon nga mga bato, kahoy, uhot, tuod ug dagami. So sa bersikulo 12 giklaro niya nga adunay mga tawo nga nakadawat sa kaluwasan nga managlahi mga higala ang ilang gitukod sa ibabaw niini nga patukuranan. Dunay tawo nga sa iyang pagkasabot sa kaluwasan ang iyang paggitukod buti pasabot anang pulong maigsoon nga gitukod ibabaw sa patukuranan gihulagway nga sama sa bulawan. Buti pasabot bililhon nga mga binuhatan. Mao gihapon maigsoon gitawag og salapi. Og bililhon nga mga bato. Buti pasabot bulawan, salapi ug mga bililhon nga bato sama pananglitan sa gitawag og mga mutya mao na magisuon bililhon nga bato. Karon sa lain nga bahin doon na po'y mga tao nga nakadawat sa kaluwasan kansang binuhatan ibabaw sa iyang kahibalos kaluwasan gihulagway nga sama sa kahoy, ikaduha uhot, sunod tuod sa dagami. Sa lain nga pagkasulti maigsuon, mga butang nga dili gyud bililhon. Ang patukuranan nga mao sa Ginoong Hesukristo usa ka bililhon mga igsuon nga sukaranan nga mao ang kaluwasan pero may mga tawo nga ibabaw sa iyang pagkahibalo sa kaluwasan ang iyang gipahiluna niining mao nga patukuranan gihulagway sa kahoy. Unsa man ni kahoy? Ang kahoy mga igsuon may bili baya pud na. Pero sa lain nga bahin ang iyang pagkabililhon mawala arpod. Mahanaw ba kay ngano man masunog man.
Di ba? Buti pasabot mga binuhatan may isuon nga mawagtang ra. Oh, siguro may isuon mawagtang kay tungod lagi kay mga kuan ba may isuon ba kana bang may mga tao magud nga perting dasiga. Paghuman sa iyang kadasig inanay nga magkawala. Mo na ingon pa nila nga pirmiro daw kuno magkalayo ang kadasig, sunod magkalayo na sa Ginoo. Ug doon na po'y mga tao maigsuon nga kanang sa iyang pagkahibalo sa kaluwasan, mura mga igsuon o kini bitaw kanang uhot bitaw kabantay mo ng uhot labi nag-uga na kay nang uhuta. Pag abot sa mga pagsulay, diretso gid kasunog. Oh, unsa pa? Tuod sa dagami. So kining gisulti diri maigsuon mao ni gitawag binuhatan nga masunog. Mga pagbati og kining pagkinabuhi maigsuon nga magkalayo. Hangtod nga magkawala na gyud. Pero ato nakita diha nga naluwas siya. Sa lakton nga pagkasulti maigsuon ang tao gani nga kanang nakabaton ining mao nga klase sa mga binuhatan. Gipakasama po di mga igsuon sa kay siyempre ang tao kung mupalayo na sa Ginoo ug ingnon nato magisuon nga mag-anam na gid ni siya og kauga ang iyahang pagpangalagad sa Ginoo. Nani saybit-saybit na po dayon maigsuon sa kalibutan mo na diha. Oh, mga binuhatan nga para impierno. Mo na nga pag-abot sa tentasyon, pag-abot sa pagsulay maigsuon sunog ang binuhatan. Karon diri ta karon sa bersikulo 13, ang buhat sa matag tawo igapadayag kay ang adlaw mupahayag niini tungod kay kini igapadayag pinaagis kalayo ug ang kalayo magasulay sa buhat sa matag tawo unsa nga matang kini. So mo na kung giingon nga kanang atong pagtuo maigsuon sa atong pag salig sa Ginoo gikinahanglan nga may baw-an nimong sulayan gid na. Mo bitong niyo si Pedro migsuon nga ayaw ninyo ikahibulong migsuon ang mga nagakalayo nga mga pagsulay nga moabot sa inyong kinabuhi. Kay matud pa mas bililhon man ang atong pagtuo kaysa bulawan kun ang bulawan nga nagakadunot pagkasulayan man pinaagis kalayo labaw pa kuno ang ato ang pagtuo. Mabasa man ang ato mison sa sulat ni Apostol Pedro, no? Sulat ni Apostol Pedro kining bersikulo dito sa kuan kaning kapitulo 1 bersikulo 7 ingon pa diri aron ang pagsulay sa inyong pagtuo ingon nga labaw pa kaayo kabililhon. So ang atong pagtuo labaw pa kay kuno kabililhon bulawan. Mo na giingon kay sa bulawan aron ang pagsulay sa inyong pagtuo ingon nga labaw pa ka maayo kay kaayo kabililhon kay sa bulawan nga nagakalaglag bisan nga kini ginasulayan pinaagi sa kalayo unta makaplagan ngadto sa pagdaig og pasidungog og paghimaya atol sa pagpadayag unya ni Hesukristo. So mao na mga igsuon diri nga ang kalayo nga musulay mga igsuon mao na ang ato karon sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Ginasulayan ang ato mag-igsuon nga commitment sa Ginoo. Ginasulayan pinaagi sa mga tentasyon nga moabot sa atong kinabuhi. O bitaw na nga dunay mga tawo mag-igsuon, mga pastor sa sinugdan mag-igsuon pertig yung kugihana magsulwining, perting grabe gyud. Matingala man lang ka nga nikalit man lang pangawala. Nawala na sa ministry. Nawala na tungod kay ang ila di may igsuon nga kining ang pagsulay nga miabot sa ilang kinabuhi nakasunog sa kalidad sa ilahang pagtuo sa Ginoo. Mao na diha nga ingon balik ko diri sa unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 13, ang buhat sa matag tawo igapadayag kay ang adlaw mo pahayag niini tungod kay kini igapadayag pinaagi kalayo ug ang kalayo magasulay sa buhat sa matag tawo sa unsa nga matang kini. So imo makita magsuon kining mao nga kining hukom
pagabuhaton kini sa kinabuhi sa mga Kristohanon ug ang pagpahigayon ini karon ini mga adlaw. Ang punto nato diri maigsoon gikinahanglan sigurado ta nga ang ato maigsoon nga pagsalig ug pagtuo gikinahanglan nga napanigurado nato nga dili masunog sa mga pagsulay. Buti pasabot dili nato tugutan nga ang mga pagsulay makapawala sa atong kalipay sa pag-alagad sa Ginoo. Kay kini ang mga pagsulay maigsoon gitugot na sa Dios nga moabot sa atong kinabuhi para atong mahibaw-an, para puta kakat-on nga kining atong pagtuong nabatnan diha sa Ginoo human nga nadawat natong kaluwasan usa ka bililhong butang. Pero katong mga tawo mudayon mudayon ra mga ison og likramo unya moingon din nga undang na kog pangalagad sa Ginoo. Ang uban pa magani ana mamiya pa magani pamilya kay manguyog pa hinuog laing mga minugna. Nay uban mga isuon mga pastor perting ko gihana grabe ka kusog kayo magsangyaw sa pulong sa Dios sa una unya pagkatapos mga isuon biya sa bulaton sa Ginoo nya milanog mga isuon ang rason og hinungdan nganong nawala sa ministry ug nakadaot pag yun hinuon ni sa moralidad sa ebanghelyo ni Kristo nga atong giwali. O kini nakaangin pud ni sa mga Kristohanon pud nga unta naano diha sa sabakan sa Ginoo mo yun si kuan gani kuan mga pastor gutugod nga ana ba. Pero abi ninyo maigsuon dili nato isandig ang kaugbaon sa ato ang pagtuo ngadto sa ubang tao. Gikinahanglan nga atong isandig maigsuon ang atong pagtuo ngadto sa mga saad sa Ginoo. Dili ta mosundog anang mga tawo nga dili angay sundugon, no? Okay, mo na mga ison, may mga tawo nga napukan diha sa atubangan sa Ginoo tungod sa kahaguka sa kalidad sa ilang pagtuo. Bersikulo 14. Kung ang buhat ni bisan kinsa nga tawo magapabilin nga iyang natukod ibabaw niini siya magadawat og ganti. Pangutana, unsa may rason pastor? Siguro naman ditang mo adto tag langit, di naman di kita maimpierno. Pero ang ano man nga magpadayon man ta sa pagsimba, magalikay man ta sa sala, magpaluyo man ta sa buluhaton sa Ginoo, muhatag man ta sa atong tithes and offering, muhatag man ta sa atong faith promise, muhatag man ta sa atong love offering, ngano man gyud nga ato pa manabuhaton nga sigurado na magkataglangit. Ang tubag mga igsuon, mauni ang mga buhat nga imong ikapakita karon dinhi sa ibabaw sa yuta og hisultihan ti kahigala ang katumbas ana dito may isuon sa himaya sa Dios langit. Kita diri sa kalibutan kung magbuhat ta diha ni ana. Panalanginan tas Ginoo sa mga material nga mga butang. Kung iyang naklaro nga ang imong kasing-kasing gibuhat nimo na tungod sa imong kalipay ug tungod sa gugma nimo sa Ginoo. Mo na mga isuon no, dunay mga nanagtudlo nga moingon sila pagsulti ang usa sa yawi sa mga panalangin mao ang pagkamanggihatagon. Pero sultihan ti ka magsun bisag unsa pagkakamangihatagon bisan pag hasta pat siguro na imong balay imong ihatag. Pero kung ang imong mga igsuon nga kasing-kasing dili tinuod nga nahigugma sa Ginoo, kun dili nga ang imo lang mga igsuon nga gilauman ug unsay gisulti sa Dios. Tinuod nagsulti ang Ginoo nga mopanalangin siya sa naghatag. Pero kung ang imo mga igsuon nga paghatag tungod kay naglaom ka sa ikahatag nga gisaad sa Dios, dili ka na sa ginutagaan. Kay makita magsun nga agap ka, pero wala ka nahigugma sa makahimo paghatag nimo ana. Muna nga kung kita muhatag ka sa imong tithes and offering, ugod sa panang mga kalidad sa offering nga imong ihatag. Ayaw una-una nga imo nang gihatag tungod kay naa kay madawat. Imo nang gihatag kay nahibaw ka nga imo nang katungdanan tungod sa gugma sa Ginoo nga ang maong gugma gibayad niya ang iyang kaugalingong kinabuhi dito mga isuon sa kamatayon sa krus sa Kalbaryo para di ka maimpirno. Buti pasabot buhaton nako ni kay ako ning katungdanan, ako ning buluhaton isip taong naluwas. Ako ning buhaton kay nahigugma ko sa akong manluluwas. Ayaw pag hunahuna nga ako ning buhaton para nga mudaghan ang akong kwarta. Perting sayo pa na. Dili mo daghan imong kwarta. Maghatag ka sa imong tithes and offering, maghatag kag unsang klase sa giving. Ako mang isuon
wala ko nagtudlo diri og tithes and offering. Akong gitudlo diri bigson love offering. Mao ni akong kalidad sa giving. Pero sultihan ta ka, ihatag nimo na tungod kay nahigugma ka sa imong manluluwas. Oh, tungod kay nasayod ka nga imo nang buluhaton. Unsa giingon? Kung ang buhat ni bisan kinsang tawo magapabilin nga iyang natukod ibabaw niini, siya magadawat og ganti. Unsay gisulti? Magadawat ka ganti. Tungod kay imo ni mga isuon nga gihimo nga nakabase sa usa ka bulawanong kasing-kasing, bililhon nga kasing-kasing o gipakasama sa usa ka hamili nga bato, hamili nga kasing-kasing. Kung gibuhat nimo na ang saad sa Dios, makadawat ka ganti. Ang ganti maigsuon lahi sa gasa. Ang pundasyon or gitawag og patukuranan usa kini ka gasa, mao nang kaluwasan. Pero ang ganti mao ni mga igsuon ang katumbas git sa lain pagkasulti gitaw siya reward o sa lain pagayud bayad sa imong kakugi tungod sa imong gugmas Ginoo. Tanawa unsa giingon diri sa bersikulo 15, kung ang buhat ni bisan kinsa nga tawo masunog, siya magantos og kapildihan apan siya mismo maluwas hinuon ingon nga pinaagi sa kalayo. So unsay gisulti diri migsuon? Ang tawo nga nakadawat sa kaluwasan pero maigsoon nagbaton og pagtuo maigsoon nga dili bililhon, makaikyas man siya sa linaw nga kalayo sa impierno, pero dito sa puloy-anan sa Ginoo usa siya kapildido. Usa lain pagkasulti maigsuon sa kinalibutanon pa nalangit lagi pero tan-aw ni mong hitsura, makaingon ka nga di malason nga tawo ni, gidimalas ni nga tawhana. Ngano so makita nimo so sa katawo nga pildi. Kakita ba kag pildi nga perting lukso-lukso kay nalimpay kay napildi siya? Kasagaran may isuon sa mga napildi, nagsubo gyud na. Dili malipayon. Ngano man pildido? Oh. Mo na nga kung gusto ka nga magmalipayon sa imong pag-atubang sa hukmanan sa Ginoo niya, mangigsoon importante nga karon pa ning kalibutan na gipakita nimo ang tinuod nga kalidad sa imong pagtuo ug pagsalig sa Ginoo. Kinahanglan nga kugihan ka. Nagkugi ka ba? Nagkugi ko kay gihigugman akong Ginoo. Ayaw pag-ingon nga nagkugi ko kay aron ko maluwas, asayop na o magi ka na maluwas. Mayon ka nga magkugi ko diha sa Ginoo tungod kay gihigugman ako siya kay iyang giluwas ko gikan sa silot sa kalayo sa impierno. Aw kana mangison lipay kay Ginoo. Hinumduman na to miso dili na to baya mailad ang Dios. Mo na nga gikinahanglan nga ang insaktong motibo sa kasing-kasing nimo. Mo na nga ugma Domingo ayaw mo og kalimot og simba Ginoo oy. Kay kanang malimot mangison pagsimba sa Ginoo katura man gid mga tawo nga tapahaw og pagtuo. Balik ta diri may isuon diha sa ika-2 Korinto kapitulo 5 bersikulo 10. Kay kitang tanan kinahanglan nga moatubang sa lingkuranan sa paghukom nga iya ni Kristo aron nga ang matag usa makadawat sa mga butang nga nahimo diha sa iyang lawas sumala sa iyang nahimo bisan kun kini maayo o dautan. Sa may iyang madawat dito may isuon katong mga nakadawat og kaluwasan nga dunay tinuod nga gugma, magdawat og kalipay. Ngano man makadawat siya crown of life. Tanang mga crown, pila man ni ka crown ang gisgutan sa Bible, wala ni na wa kay nako ni matiman imigson. Basta kinaad dinhi ang mga crown nga gisgutan. The crown of righteousness, the crown of joy, unsa pa, the crown of faithfulness. Naa diri. Mga Kristohanon maigsuon, maangko na nimo, madawat na nimo tungod kay nagkugi ka sa imong pagkaluwas. Dili kay magkugi kag buhat sa mga maayong binuhatan para pagbintinar sa kaluwasan, pitinang dako ang sayop. Ang ika-2 Korinto kapitulo 5 bersikulo 17. Unsa may gipadayag dinhi? Busa kon si bisan kinsa nga tawo anaa ni Kristo siya usa nakabag-ong minugna. Ang daang mga butang nangawala na tan-awa ang tanang mga butang nga bag-o na. So unsa may imong madawat nga pasidungog sukmanan sa Ginoo dito sa langit? Kanang mga butang nahimong bag-o sa imong kinabuhi. So kung may kag bag-o gani, buot ipasabutan na maigsuon kani adto tapulan ka magbasag Biblia karon kugihan na ka mobasa. No? Kani adto dili ka mobasag Biblia.
Karon mo basa na ka. Mao na ngano man bag-o naman ka karon. Kaniadto kusog ka kay ka mamiste, kusog ka mamalikas. Oh. Sige ra ka kanunay bisyo. Pero karon nga nadawat na nimo si Kristo nga imong manluluwas og Ginoo, buutan na kaay ka ba? Oh, nagsige na ang imong focus diha na lang ka sa trabaho o ni atiman sa pamilya. Nya ang ikay mangulo sa imong pamilya, magdevosyonal ini gabi dayong katulog, ni ini kadomingo, ikay mangulo nga padre di pamilya, uban usab sa imong asawa, kauban sa imong mga anak, o padulong na mo sa simbahan. Ang pangutana, kining tanang mga butang gibuhat nimo diri sa ibabaw sa kalibutan. Wala ba ni katumbas? Naa oy kay ang Dios maigsuon dili siya bakakon nga nagsulti. Mo na nga kita nakadawat tas kaluwasan di na magita maimpirno kay mo man gisulti sa Ginoo. Pero pangutana nganong padayon man ta diri og minatarong? Ang atong pagminatarong maigsuon tungod kay gisugo nas Ginoo. Unya ang sugo sa Ginoo maigsuon nga magkinabuhi ta diso sa kamatarong nga hitsura sa kinabuhi. Dili pa gyud sa Ginoo tangon, iya pa yung gisaaran nga iya tanggantihan. Mo bitaw na nga kita nga nakadawat sa kaluwasan. Nga gitay panahon nga magwalis pulong sa Ginoo, mag-share ta, mag-sulwining ta, maghatag tag tracts, no? Unya musimba ta. Unya muhatag tag unsa itong ikatabang para sa simbahan. Oh. Pero hinumduman ninyo ang kani siya maisuon nga imong paghatag diya sa buluhaton sa Ginoo dili na pud pinugsanay. Ako nga pastor di mo ko anak maningil. Kay kung ako'y maningil, sa to pa obligado sad ko nga mo panalangin kay ako may naningil nimo. Pero mga ison kung ikaw tinuod ka ng luwas, muhatag yung kag unsay naa nimo, hatag ka sa imong panahon. Muhatag ka sa imuhang kusog kay kung mayong tagpanahon, hatagan niyo panahon ng Ginoo, basa kag Bible. Mag-ampo ka, ampo nimo ang pastor, ampo nimo imong kauban sa pagtuo, nya mag-ampo pag sa imong mga relative, nga maluwas sila, nya iampo pag yun nimo ang mga tao nga dili nimo ibahog parente pero ampo nimo nga maluwas, nga imong adtuan pod. Nya na ba? Nga hatag ka sa imong panahon, nya sunod hatag ka sa imong kusog. O mo nang moadto kag simbahan. No? Para asa man na dili mga igsuon tungod kay nag-agap ta sa ganti. Ang gusto sa Dios may igsuon nga ato ni gibuhat kay nahigugma ta niya. Mao ginay gusto sa Ginoo. Mao nay usa ka dako kay kabag-uhan nga gipangandoy sa Ginoo nga makita sa kinabuhi gid nato nga mga tawo nga nakadawat sa kaluwasan. Kay kun ang tanang butang gihimo nato tungod kay nahigugma ta sa tong manluluwas. Abi ninyo maigsuon, walay butang maigsuon nga dili kaya ihatag sa Ginoo nimo. Kay ang Dios maigsuon dili siya palupig pagbuhat og maayo. Kung maayo ka sa Ginoo, palapuan pa sa Ginoo ang imong pagkamaayo. O hinumduman na tumigsuon dili makatupong ta sa pagkamaayo sa Dios. Tiaw guna nimo. Panalanginan pa ka diri sa yuta sa mga material ng mga butang nga makapalipay pag sa imong mga mata. Unya gisaaran pag yung kaganti dito sa langit. Gisayo na nimo na. Giandaman pag yung kaniyag mansyon nga bulawan. Nya gisaaran pag yung ka nga di na ka magproblema og pagkaon nimo dito kay say mo pakaon nimo. Mga igsuon dili gyud gansi nga mga lagad ta og tininuod nga pagpangalagad sa Ginoo. So napagyud siguro ko daghan pag ko mga igsuon og nakulang pero mikapos naman ta sa atong panahon. Dinhilan tataman og ako mga igsuon nga gipadangat ang ako ang mga pagtimbaya og pangumusta sa tanatong mga higala diri sa Facebook og lakip usab sa mga kauban nato sa church sa atong mga kaigsuonan. Dili nato kalimtan og mga adlaw-adlaw nga Domingo nya mosimba kita sa Ginoo no. Mao na ang ato ang pahinumdom sa matag usa kay mao man tinguha sa Ginoo migsoon nga kita nga nakadawat sa kaluwasan. Ato man ang katungdanan, ato magunang duty, no? So sa ato magigsuon nga sira sa ato karong mensahe, ato ning tapuson pinagi sa mga pag-ampo ta. Mahana mo nga langit nun. Salamat o Dios sa imong mga pulong nga amo Ginoong Dios nga gipadayag silbing pahimatngon o pagdasig sa among makaigsuonan nga dili gid kami Ginoo mahikalimot sa pagnunot sa imong kabubuton ug mga adlaw nga Domingo amo kang himayaon, simbahon ug alagaron. Salamat o Dios
sa imong paghigugma kanamo ug ang amo usang ikatumbas di kanimo mao ang usa ka masingkamuton ug matinud-anon o Dios nga pagpanlimbasog tungod sa gugma nga amo usab nabatnan gikan kanimo. Dalaygon ka o Dios sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen ug amen. Higala wa na tay oras kini na sad inyong higala ug alagad sa Ginoo Pastor Eliezer Iramis magapanamilit. Daghang salamat ug maayong gabi kanaton tanan.